Sa cross-examination, mao ni ang pangutanan ni Brother Mitchell Vindillo sa CFD nga si Romulo Horolan Sino, aka RG Sino. Sumala sa imong gipamahayag nga ang inyong simbahan gitukod ni Kristo, dinhi sa libro sa Romano Katoliko gisulat sa pare adunay imprimatur, mabasa dinhi nga si Kristo wala nagtukod og simbahan. Kinsa may namakak, ikaw o ang pare nga si RG Sino? Sabay apply sa dirty tactics. Objection, moderator! Dili na standard reference. Ang pangutana dinha, insakto ba si RG Sino? No. Sayop si RG Sino. Standard reference ba ang libro sa Romano Katoliko? Yes, more than standard kung sa Romano Katoliko nimo gamiton. Standard reference ba ang libro sa Romano Katoliko kung imong gamiton batok sa lain sikta? No, because there is bias already. Kay dili man na ilang libro. Aron maedukar kamong mga CFD, paminaw mo. Labi na ikaw, RG Sino, nga tungod sa kapaspas sa imong ba na overthinkan ang imong hunahuna. Unsa ang buot ipasabot sa standard reference? Ang standard reference mao na ang mga libro nga universally standard. Neutral reference. Buot ipasabot, pwedeng gamiton bisan unsang relihiyon, bisan unsang sikta pwede mo gamit. Halimbawa niya na, Encyclopedia Britannica, Oxford Dictionary, History of Christian Church, World History, etc. Bisan unsa nga sikta, bisag unsa nga relihiyon, pwedeng mo gamit ana. Mao na siya ang standard reference. Pero ang libro sa Romano Katoliko nga adunay nihil obstat og adunay imprimatur, dili na automatically standard reference. Depende na kung asa og unsa nimo paggamit. Paminaw mo, mga CFD. Kung ang nagdebate SDA og Baptist, dili pwede gamiton ang libro sa Romano Katoliko. Dili na standard reference. Because bias na kay dili mo na libro sa Baptist, dili po na libro sa Seventh-day Adventist. There is already bias kay dili man na ilahang libro. Kung ang libro sa Baptist gamiton sa debate batok sa Romano Katoliko, dili po na siya matawag nga standard reference kay bias na gihapon. Pero kung ang libro sa Romano Katoliko gamiton batok sa Romano Katoliko sa debate, that is more than standard. Tungod kay gikan sa ilang kaugalingong source, gi-approve sa ilang autoridad. Og usa pa, wala nimo gigamit as neutral authority, but evidence of what Roman Catholic teach or admit. In short, ang Roman Catholic book mahimong standard reference against the Roman Catholic side because it represents their own official or accepted position. That's fair, logical, and valid in a debate. Nagkatawa ko ini nga atong higala nga defensor ko no sa sektang gitukod og mga Amerikano nga naay diferensyang gitawag og pangunahuna. Tungod kay wala pa sila ka move on sa nahitabong nga debate dito sa Cebu niadtong October 26 dito sa Plaza Independencia, until now grabe ang ilahang kuan, grabe ang ilahang tawag ining pag react sa hinungdan nga murag wa pa gid sila nakatuog sa nahiaguman nilang dako nga kapildihan. And at the same time, sa kato nga debate manggod, dili lang kay usa ka reference ang ato ang gi-present, daghang mga reference ang ato ang gi-present nga wala gyud nila giguba. Unya, pagkahuman kay wa man nila giguba, kay para makasulod sila sa ilahang tawag ng argumento kuno, ni shift sila sa laing dokumento. Kung sa korte pa na siya, mga sir ug mga ma'am, evading the evidence na siya. Nga naman kay wala man nila giguba ang prima facie. Katong first evidence nga gi-present sa tawag ining debater. So, but pasabot kay wa man nila giguba ang first evidence, so but pasabot until now ha, hangtod nga nahuman ang gitawag og debate, still standing. Ang maong reference, ang maong ebidensya nga wa gyud lagi guba kay wala sila capacity nga muguba ni anang mao or ni adtong maong gitawag og mga dokumento ha. Sa whole argument, kung kabantay mo, dito lang sila nag-focus sa first question ni Mr. Bindilio nga gigamit ko no og librong Katoliko. Actually, ang librong Katoliko nga ako ang nahibaw-an, mga sir ug mga ma'am, libro nga Catechism of the Catholic Church, kanang The Catechism of the Council of Trent, kanang The Catechism Explained, kanang The Fundamentals of the Catholic Dogma, or katong The Sources of the Catholic Dogma, nga kung diin gi-present kanunay kung unsa ang panguna-una teaching sa simbahang Katoliko. Ang sinulat sa pari or ang usa ka libro nga gisulat sa pari, wala na nagrepresent sa tibuok Iglesia Katolika. Sa tinuod lang ha, ang sinulat sa usa ka madre o sa usa ka pari or even sa usa ka theologian, wala na nag-represent sa whole teaching simbahang Katoliko. Except lang kung ang ilang gipangsulat in line sa dokumento sa simbahang Katoliko opisyal. Oh, for example, gi-quote nilang dokumento katong subay sa Biblia, di man to official book sa simbahang Katoliko. Pero di gyapon nato to pwedeng i-set aside. Nga naman kinay may mga theological and biblical presentation sa maong libro. Pero it does not mean nga mao to libro or pangunahon na sa simbahang Katoliko. Sir, naa man lagi nihil obstat og imprimatur nga nakabutang. Ang nihil obstat og imprimatur, dili na siya basis nga mao na ni pangunahon na og niuyon ang simbahang Katolika na. Nga naman kay ang pag-issue manggod og nihil obstat, buot pasabot, nothing hinders. Walay tawag ining obstruction. Buot pasabot ana, wala nakasupak sa faith and morals. Pero it does not mean nga mo na pangunahon na sa Katoliko, sa simbahang Katoliko. Imprimatur, buot pasabot officially nga pwede siyang mahimong ma gitawag og printa. Pero again, wa na nagpasabot nga mao na ang pangunahon sa simbahang Katoliko. Except kung na ay mga dugang mga ebidensya nga mo counter ana kay kani adto before Second Vatican Council, pagtan-aw gani nga giisyuhan og nihil obstat og imprimatur nya sa kaulahian nakit-an nga naay heresy, iban to nga libro, ibutang sa tawag ining index of forbidden books dito na tawag ining ibutang. Pero karon wala naman na karon, so mo na nga even ang mga Katolikong mga iris, pwede sila makasulat og libro bisag unsa na ipamutang dito o nya mag-take advantage ang mga sulpot mo to ilahang gamiton. Karon dirita sa maong gitawag og libro mo man na ilang gigamit sa panahon sa gitawag og debate nga sumala pa nila wa daw nakatukod si Kristo og tawag ining iglesia. Kung ato ang sundon ang ilahang pangunahon na aw heretical, kung sundon nato ang pangunahon na og interpretation sa mga sulpot like Seventh-day Adventist nga gitukod og Amerikanang naay diferensya ang gitawag og pangunahon na, usa ka heretical ang ilang understanding concerning sa ilang interpretation sa maong libro. Nga naman, tungod kay igo magud sila ng fallacy of argumentum ad verecundiam. Dili ilahang libro, pero sila nag-interpret. Pero ingon man sila, di ba? Litra por litra mang mabasa man nga wa si Kristo kuno wa magtukod og tawag ining iglesia. Actually, kung sabto nimo ang konteksto sa maong libro, ang premise, si Kristo wa magtukod og organisasyon. Unsa man ang organisasyon or kanang gi-refer sa maong libro din ha? Refer ka na sa secular institution. Mabitaw ang sumpay, wala siya magtukod og tulunghaan. Pero gi-quote ang St. Matthew chapter 16 verse 18 nga "I will build my church." Buot pasabot niya na nga wa magtukod si Kristo dili katong simbahan as a divine institution kung dili usa ka institusyon nga secular nga iatbang dito sa gitawag og mga Hudyo kaniadto. Tanawan ang konteksto ana. Basahan ang konteksto ana. So kanang gingon nga si Kristo wa magtukod og organisasyon o simbahan, referring na sa secular institution, dili na referring sa divine institution. Kaya kung imong tan-awan ang preceding statement, gitigom niya ang katawhan sa Dios. Unya, one of the meanings of the tawag ining the term church, it is a convocation of people called out by God. Sabton ba? Dili kamo ang magsabot-sabot sa maong gitawag og libro, kami. And at the same time, ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana official, mo ni giingon sa simbahang Katoliko, di man gud pwede nga magbuot-buot lang kag tawag ini nga kutlo sa maong gitawag og dokumento nga dili maoy dokumento o gitudlo sa simbahang Katoliko. O deklarasyon kini sa Dogmatic Constitution 1 on the Church of Christ. Unsa gingon dinhi? The eternal pastor and bishop of our souls, in order to render the saving work of redemption perennial, willed to build a holy church in which, as in the house of the living God, all the faithful may be contained by the bond of one faith and charity. O nagtukod. Mao ning tudlo Simbahang Katoliko. Na dili lang opinion lang so sa kapari kung dili gitukod gyud nga tawag ining nga pangunahuna nga ang Simbahang Katoliko mao'y nagsulti. Ah, niya pa kining dokumento nga gipagawas ni Pope Saint Pius X nga Sacrorum Antistemon, the Oath Against the Errors of Modernism. Unsa may giingon dinhi sa maong gitawag declaration sa maong Santo Papa? Unsa giingon dinhi? "I believe that the Church, guardian and mistress of the revealed word, was instituted proximately and directly by the true and historical Christ himself." So kanang pari nga writer anang gi-quote ninyo nga libro, kinahanglan mo submit sa ini. Kung pareho mong pangunahuna sa pari nga nagsulat, pareho mong duha irihis. Pero nagtuod jud ko nga dili problemado ang pari nga nagsulat. Kung dili ang problemado ana kamo nga nagbasa nga patagpataka lang og panabot. Kana. So again, wa na katong dokumento ninyo, wa man to mag-deny. Wa man to nakaguba sa kung tawag ng argumento. Gani, mas gipalig-on pa ninyo ako ang argumento sa dihang tawag anang inyong gi-quote ang libro. Pero nganong wa na ko dawata kay dili man gud na mo nabutang sa rules. Kung unsay nabutang sa rules ako, matinud-anon man gugo, kung unsay nabutang sa rules, mao tong sundon. Dili pwede nga mag-create kag imuhang kaugalingon. Para mahimo kang logical and fair ba sa imong presentation concerning sa argument. Kaya kung mag-present ka og argumento nga wala sa rules, wala sa gitawag og topic, eh nangilad ka. Sama sa inyong gihimo atong debate. Nangilad mo adto. Gawas ka naka-commit mo og fallacy of suppressing the facts, naka-commit mo og fallacy of argumentum ad verecundiam. Nga naman kay nagsabot-sabot mo og libro nga dili inyo. Lastly, balik ko na ko itong gitawag standard reference. Asa mo nakakuha definition ana nga mo na definition sa term nga standard reference nga depende kung saong paggamit? Maparihag yung mong bindilyo ba, magtangag yung mong assignment. Asa man abi? Nga tawag ining dokumento bi nga paggamit og standard reference, magamit ang librong Katoliko nagadepende na nga tawag ini sa paggamit para mahimo siyang standard reference. Mot-mot ninyo. Ayaw, ayaw. Tibugulon pag ko ninyo panabot na ninyong pangutok. And at the same time, kini nga tong migo, desperado man gud ni siya kay sila nang hagit og debate adtong last, pero sila'y tawag ining wa mo sipot. Until na wa pa ni katugi. Wa pa ni katug sa dagan sa gitawag og argumento eh, og sa dagan sa debate. Ano man kay isog kay sa social media nya, pagkahuman, pag abot na sa aktual, kakak di ay. Di ba? Makaulaw man kay ito. Naulawan pa mo adtong sa Digos, kaduha pa gyud, pagkahuman karon naulawan na pud mo. Kutlo-kutlo pa mog dokumento sa gisulat sa paring Katoliko nya nagtuo mo na tulo Simbang Katoliko. No sir, no ma'am. Unya wa pa gyud gisabot og tarong. Pagka di malasa gyud. Wala di ta pailad ha, mga sir ug mga ma'am, di ta pailad. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.